Kini ang DYNE 97.5 sa inyong mga radyo. Ang istasyon sa saktong nutrisyon. Radyo Kahinsog. Daog na! Ikaw ba samaran o pagpati? Gikapoy napildi ka sa kinabuhi. Nawad-an sa paglaom o kadasi. Kini ang programa nga magtanyag kanimo og mga pulong sa pagdasig og inspirasyon sa kalig-on alang sa kinabuhing puno sa pagsulay. Dili lang kay makadungog ka sa mga pulong sa pagdasig kundi mapaambitan usab ka sa mga pulong sa paglig-on pinaagi sa pulong sa Dios. Sa bisan unsang matang sa kinabuhi nga nagian karon sa matag usa, ibal-i nga ang Dios nagmahal o nagpangga kanimo. Mintras may kinabuhi, adunay paglaom. Kini ang Paglaom Karon. Tulungmanon nga puno sa impormasyon nga may kalabutan alang sa pagpahinsog sa atong espirituhanong kinabuhi. Atod kaninyo, ikan sa Campus Bible Fellowship o Glorious King Jesus Assembly Broadcast Ministry o AUG Philippines. O karon, ania ang inyong mga alagad sa kahanginan, General Tudlas o Bobby Escabal. Hello, mayong adlaw, kumusta o mayong buntag sa tanan natong mga suking tigpaminaw dinhi sa Radyo Kahinsog. Kininusab ang inyong higalas kahanginan, General Tudlas, nga magasaysay maghatag kanyang minsay sa paglaom ninintak na sa kabuntagon o mayong pagpaminaw sa tanan itong mga suking tigpaminaw, no? Mga kaigalaan nga nagsubaybay nagapaminaw sa atong programa. O karong adlaw ako nasab ang magasulti kaninyo o maghatag kanyang mensahe. Wala man si Sir Bob na busy na pud sa enrollment kay enrollment pa man o ako nasab o kita nasab mo magka hinabi magka hisgot nining ato ang programa dinhi sa kahanginan o maayong adlaw, maayong buntag o greet ko sa ato ang mga higala, mga kauban sa trabaho, ato ang campus director di ay si Dr. Hines Pasahe, maayong adlaw, og sa ato ang assistant campus director si Dr. Bertelia Songa og si Ma'am Virgie Wee diya sa SAO o niya diya sa extension si Ma'am Andrea Matildo o niya ato ang program manager si Dr. Virgilio Galban, ato ang technical director si Engineer Jerome Aguilar, ato ang CRC chairman si Mr. Ronald Panugaling, ato ang assistant CRC chairman CRC si Mr. Jal Vergara diya sa lungsod sa Barili. O ato pang gigreet ato mga kigalaan dinha sa LGU Barili, mga opisyalis, tanan ng mga kawani dinha sa LGU Barili, kumusta og mayong adlaw kanyang tanan. Diya sa Municipal Agri Office, Tourism, Information, o daghang salamat usab diay sa ato ang technician on board dinhi sa Radyo Kahinsog nga nagatabang sa ato ang mga technical diri sa kahanginan, no? Si DJ Ligaya o si DJ Jans. Og ato sang gigreet di ay si Barangay Captain diya sa Kampanga, si Barangay Captain Warlito Gonzaga nga kauban sa nato sa CRC dinhi sa Radyo Kahinsog. Og akong gigreet di ay si Sir Bob ug si Ma'am Nining, ato ang mga facilitator sa Campus Bible Fellowship, og ato ang mga officers sa mga nagkalain-lain nga mga organization dinhi sa CTU Barili Campus. Maayong adlaw kanyang tanan. Og ako sang gigreet ato ang mga young people, mga kaigalaan diya sa Alcantara, sa Glorious King Jesus Assembly Sabga sa Alcantara, silang Care Shalom, Reynard, silang Razel, silang Iman, si Ivan, si Missy, si akong asawa si Normay, si Star Fritzy, o ato ang mga kaigalaan pod diya sa mga vendors association diya sa public market sa Barili. Mayong adlaw kaniyong tanan og welcome tanan nga mga kagalaan nga nagasubaybay nagapadayon sa pagpaminaw sa tong programa. Ako sa greet ang mga GCIL members diya sa Kalubihan, Barili, Cebu, mga Singles for Christ, mga Couples for Christ, mga Handmaids of the Lord from Karkar, Pinamungahan, Dumanhog, Ronda, even Alcantara. Kumusta og mayong adlaw kanyong tanan, no? Welcome sa tong programa dinhi sa kanginan ang Paglaom Karon dinhi sa Radyo Kahinsog. Og ato sad nga i-greet di ay ato ang mga kagalaan pod diha na sa Luhod, Barili, Cebu nga mga teachers sa
National High School nilang Sir Antonio Labiaga, Ma'am Merly guban pang mga kagalaan nato. Og dina sa Barili, no, ang mga Alfahora family, ang mga pamilya sa mga Caruana, pamilya sa mga Aguilar, pamilya sa mga Arboleras, o pamilya mga Alquisola, mga pamilya nga tanan, mga nagapaminaw din sa tuang programa Maayong Adlaw kaninyong tanan. O gatong mga suki nga mga tigpaminawan pod nga nagasubaybay sa tuong programa through the internet, silang Pastor Roy Labaw, Pastor Jong Murillo sa Pinamungahan, o niya si Pastor Dudong Rimpo sa Karkar, Pastor Dan D.B. Portes Azarcon diya sa Sangat San Fernando, kauban ni Pastor Vince Juanito, Pastor Arnel sa Dalaget, Pastor Ricamadas sa Barili nga nagministry sa Ronda, Pastor Edwin Canonigo sa Sambuan nga nagasubaybay pod nato through the internet, ug tanan nga mga members sa Glorious King Jesus Assembly nga naga-like og naga-tan-aw pod og nagapaminaw sa tuang programa through the internet. Welcome kaninyong tanan. Og mga pamilya pod nga mga kahigalaan diha sa Southern Baptist Church, sa ilahang Pastor Paul Langbed sa Bible Baptist Church, og tanan nga mga parokyano sa Santa Ana Parish Church, og tanan nga mga kaalyado, mga kawani sa tanan nga mga kahigalaan nato, even sa missionary o Zion Missionary Baptist Church, og doon na po din sa Barili, na po dihay Win International, Word International, Win Word International. Og mayong adlaw kanyong tanan, labi na ni Pastor Peter Kalunsag po din sa Barili, no, akong igala, og ni Pastor Hans. Okay? So, welcome o kumusta og mayong adlaw kanyong tanan, kini ang programang Paglaom karon nga nag-abi-abi sa matag usa nga gustong makasinati og makapaminaw og mga inspirational words dinis kanginan using the Word of God, because the Word of God itself maghatag kanato og inspiration sa kinabuhi o maghatag magtudlo kanato o maggiya kanato sa mga maayong butang alang sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi mga higala kay igsunan. Okay, dili ta maglangay, ang ato ang isgutan karon may tungod kini sa mga sekreto sa mga mahimsog nga panglawas, no? As what I have said last Saturday nga nakasulti ko ninyo nga maghisgot kita may tungod sa mga paruganan o prinsipyo sa pulong sa Ginoo may tungod sa maayong panglawas. Okay? So, dili na ko ni masaysay kaninyo sa usa lamang ka oras tungkol kitaas-taas ko ni siya nga leksyon, pero akong paningkamutan mga higala nga akong i-share kaninyo sa punto por punto, diretso ta sa punto makigsunan. Okay? So, standby o paminaw sa inyong mga nahimutangan karon o ginaot ko nga ablihan sa ginawang inyong mga kasing-kasing nga kamo makatuhop gyud sa mga pulong nga akong i-share kaninyo karong buntaga. Okay? So, ang sekreto sa mahimsog nga panglawas, no? Ato tan-awan mga kahigalaan kining mga prinsipyo dinhi sa pulong sa Ginoo. Kasagaran karon mga panahon na daghan nga mga katawhan ang nasakit. Daghan ang mga sakit ng gawas, daghan pong nasakit. O gani dunay uban nga tan-on nimo mayog lawas pero masakiton di ay. Tanan nimo dili tambok, dili niwang, sakto og barog, pero doon na dito'y sakit. So, usahay kining sakit mga kaigalaan, dili kayo siya obvious tan-awon sa physical, pero doon na di ay mga sakit po nga dili kayo nga matawag nga obvious kanang dili kay klaro bang nga mailhan. Doon ay uban nga matingala lang kang uy namatay lagi si kuan, bata pa man kaayo unsa mahinungdan, o ni mao na doon ay sakit. Ug ang uban sumala pa sa Department of Health, ang usa sa pinaka deadly nga sakit karon mga kaigsunan kining high blood pressure. O kaning high blood kasagaran daghan ng matig high blood bisan og mga kuan, mga batanon pa, mga maiglawas, dito matawag nga tambok jud kayo. Dunay uban nga bisag niwang pa mo atake gyud ang high blood, no? Og doon na pa uban nga mga sakit
sama sa mga lung cancer, so guban pa mga cancer, ingon sila nga kani kunong cancer, mo kuno ni sakit sa mga dato, no? Tungod kay doon na po'y hinungdan nga nung nagsakit og cancer tungod po sa mga gipangkaon. So mga higala, mga kaigsunan, ang kining mga circumstansya o kining mga consequence nga nahitabo sa kinabuhi sa tao nga magkasakit siya tungod ra pod ni sa iyang kaugalingong desisyon kung giunsa niya pag-alima o giunsa niya pag-atiman ang kaugalingong lawas. So higala, igsoon, ang imong lawas importante ba tubangan sa Ginoo or bililhon ba kini o kining imong lawas nga imong gidala karon aduna ba kanay importansya sa mata sa Ginoo? Of course, yes, do na gyud, importante gyud. Nganuman kay dinhi man kita maka kining atong lawas ang puhunan maayong lawas para makatrabaho ta, para makakita tag kwarta, unya para makakaon ta, mo trabaho ta, mo kitag kwarta, nya mo kaon na pud ta. O sige, magtuig-tuig na siya, no? Pero doon na di importante pod nga mga butang atong masayran karong buntaga may tungod ining maayong panglawas. Okay? So, ato sang sugdan, no? Pananglitan ang mga siyensya nagduki-duki nining maong pagtuon sa maayong panglawas, mga kaigsunan. Doon ay daghan nga mga pagtuon may tungod sa klase-klase nga siyensya may tungod sa maayong panglawas. Doon ay daghang doktor nga himo og mga pagduki-duki, mga pagtuon para lang ma-improve or para lang gyud nga matarong ang ato ang maayong panglawas. Pero sa daghan nga mga pagtuon nga gibuhat sa mga doktor, pero nakita gyapon nato nga doon na po yung mga sakit nga nag-upgrade o doon na po yung mga sakit nga murag ni dagga naman ni noon ang sakit ni dagsang naman ni noon. So mao nay problema karon, mga kaigsunan, mga kaigalaan, nga atong tan-awon kung unsa gyud ang hinungdan, mga kaigsunan, kung sa gyud ang mga butang nga kinahanglan natong makatunan mahitungod sa pagpahimsog sa atong panglawas. Okay? Libuan ka mga tuig ang nanglabay ang pulong sa Dios niining mahinungdanong koneksyon tali sa utok ug sa lawas nga bag-o lamang gidawat sa una sa tao kon sa medical theory. No? Dunay naingon diri nga ang sa atong alawas, mga kaigsunan, part naman gyud ang ato ang ulo, unya diya sa ulo dunay na ang utok. So dinhi sa tong utok, mga kaigsunan, mao ni nagdala nato og naghatag nato og intellect or naghatag nato og mayong pangunahuna para maka-decide ta kung unsa atong buhaton. Ano, para makahimo tag mga maayong desisyon sa kinabuhi, no? Apan usahay magsipok ang ulo sa tao tungod kay doon na siya sakit. Or usahay dili makabaton og mayong una-una ang tao tungod pod sa balatian, no? So, apektado, mga kaigsunan, ang tibok pati sa tong lawas kung doon ay usa ka parte na diferensyado. Okay? So, sumala pa din sa proverbio, panultihon 17:22, mga kaigsunan, ang kasing-kasing nga malipayon maoy usa ka maayong tambal. Apan ang usa ka masulubon nga espiritu nagapauga sa mga bukog, no? Ang kasing-kasing di ay magigsunan sa taong malipayon, makahatag kinig maayong tambal sa kinabuhi, no? So, bisan ang word of God nagisgot pod ni diya sa Proverbs nga ang ato di ay nga maayong panglantaw diya sa kinabuhi, diya maayong pagbati, no? Mga malipayon nga pagbati makahatag mayong tambal sa tong kinabuhi, no? Doon na giingon nga laughter is the best medicine. Doon ay mga kining sa ospital ba, kining mga katawhan nga sa ospital, unya doon na sila mga sakit, unya bisitaon sila, unya mo feel sila happiness, unya malipay sila, unya magkatawa sila. Matud pa sa ubang mga eksperto nga doon ay psychological effect nga magdalag healing sa maong pasyente nga
tungod sa iyang kalipay, tungod sa iyang pagmaya, ang kini nga maong na-experiencehan sa mga pasyente maghatod ngadto sa healing process. So makatabang po di ay ang kining pagkalipay o malipayo na kinabuhi, no? So giyon po diri sa ika-3 Juan Kapitulo 2 nagisgod dinhi nga hinigugma ipanginaot ko nga magmauswagon unta ikaw sa tanang butang nga magamaayo ka sa panglawas ug maingon sa nasayran ko nga mauswagon ang imong kalag, no? Si Apostol Juan mga kaigsunan sa dihang nagapanginaot siya ngadto sa mga katawhan ngadto sa kaubanan nato nga sa pagtuo mga kastuhanon nga nagapanginaot siya nga magabaton og maayong panglawas, no? So importante pod mga kaigsunan ang atong panglawas. Okay. Ang atong mga kaigalaan, no, nga wala nakahibalo nga kining uban ilalang gipasayaan ang ilang mga panglawas, dili nila tarungon og atiman. So sama ra pod na mga kaigsunan, mga kaigalaan kun doon na kay giatiman nga pet or iroba or iring or baboy, kung di na nimo tarungon og alima, natural magsakit na siya or else padulong mamatay. So kung ikaw gani mo atiman kaslaing hayupan, unsa pa ka ang imong kaugalingon nga mas labing importante kaysa mga hayupan. So kung mo atiman man gani tagtarong sa bang nga mga hayupan, mas mo atiman tagtarong sa atong kaugalingon. Okay. So mo na huna-huna mga kaigsunan. Busa, kung magakaon ka mo o magainom o magabuhat sa bisan unsa, buhatan nyo kining tanan aron sa paghimaya sa Dios. Sumala pa ni Apostol Pablo diya sa Corinto 10:31. Nga ang ebanghelyo naglakip sa physical o mental nga pagtukod o paglambo, no? Kinahanglan mo develop sa tong kaugalingon diya sa physical o mental o sa espiritual. O mahimsog nga estilo sa pagkinabuhi kining healthy lifestyle mga kaigsunan makatabang nato nga makita ang atong mailan ang atong pagkakristohanon mga kaigsunan tungod kay ang usa ka kristohanon nga maayaglawas maayo og panabot maayo siya og kanang batasan bukan po na mo reflect po na sa pamatasan mga kaigsunan kining maayo ka og matake nga mga pagkaon niya mahatag og maayo nga vitamins, minerals para sa imong utok, para sa imong lawas, maayo ang imong disposisyon sa kinabuhi, no? Unya, doon ay mga prinsipyo mga kaigsunan, doon ay 8 ka prinsipyo nga sundon kung gusto ikaw nga magpuyo nga mahimsog og mas mauswagon nga kinabuhi. So gusto ba ka nga makabaton og mauswagon og himsog nga kinabuhi? Una, kinahanglan tag priskong nga tubig. Okay. So ang priskong nga tubig mga kaigsunan importante kayo tungod kay usa ni sa atong gikinahanglan nga ang ato ang alawas ma-intoxify o ang ginatawag nga kanang tubig di ay dunay daghan nga mga benepisyo sa atong panglawas diin makatangtang sa mga toxins sa atong panglawas. Kung ang atong lawas mga kaigsunan di ta moinom og tubig, usa po na sa hinungdan nga dali tang magsakit, dali tang magluya tungod kay dili man hinginom og tubig. Unya dapat presko pong tubig ha. Dunay uban nga mga kaigalaan nato, no, basin ikaw nga naminaw karon dili ka hilig mo inom og tubig. Di ba 8 to 10 glasses a day? Uban tungod kay murag balon nila, dili sila hilig mo inom og tubig. Ang ilang pag-inom sa tubig, moinom lang sila tunga sa baso sa buntag, tunga sa baso sa udto, tunga sa baso pod sa gabi. Unya, plus tunga sa baso sa snacks, ug tunga sa baso pod sa merienda. So, wala ka abot og 8 glasses a day, 8 to 10 glasses a day. So, igalag igsunan, pahinumdum lang nga ang sa siyensa sa mayong panglawas nga
kinahanglan po tag tubig mga kaigsunan sa ato ang tagsa-tagsa ka mga lawas tungod kay makatabang kini nato nga para maka-run through pag-ayo ang ato ang mga cells o ang atong dugo sa atong lawas tungod kay insakto ang tubil nga tubig sulod nato. Okay? Unya, ikaduha kining kahayag sa adlaw. Ang kahayag sa adlaw mga kaigsunan adunay benepisyo tungod kay makakuha ka dinha og vitamin D. No, bago pa lang ko naka-recover sa ako ang gibati nga sakit nga kanibang magsakit imong abaga, mag-stiff neck ka, unya dali nga ang imong mga muscles makaunuran ba kanang dali magsakit-sakit, mag-inflame sa sulod or kanang unsa ba na dali ka pamaulan o sana sa mga simptomas nga kulangan ka og vitamina D. Ha? So ang vitamina D makatabang nato nga para mas ma-regular o mas maayo ang ato ang panglawas may tungod sa mga muscles, no? Ang atong muscles mga kaigsunan mao ni nagtabang nato nga para maayo ang ato ang paglihok-lihok, no? Adunay 30 ka minuto kada adlaw nga magbulat ka sa adlaw o sayo sa buntag o sa hapon makatabang ninimo sa pagtigom og vitamina D, no? Unya ang kahayag sa adlaw mao'y mahimong magapanalipod o magapatay sa mga bakterya. Okay, katulo, ang kahayag sa adlaw maghatag og kabaskog og kusog diin ang mga tanom makausab sa carbon dioxide ug tubig ngadto sa carbohydrates. Kung wala kini nga paagi o proseso, ang mga manap o ang katawhan mga matay sa gutom. Kinahanglan gid eta ning vitamina D o kanang makuha to sa kahayag sa adlaw. Yang kahayag sa adlaw usab nagatabang sa tao sa pag-adjust sa panggabi nga trabaho o magahumpay sa kahago sa lawas. Ilabi na panahon sa tingtugnaw. So, pulong sa pagbantay. Ang siga sa adlaw, mahimo usab nga makadaot pagbantay. Ang dugay nga pagbulad sa adlaw, makasunog sa panit. Unya, makapataas sa kakuyaw sa kanser sa panit. Unya, makapadali ngadto sa pagkatigulang. Unya, makadaot sa mata, o maoy hinungdan sa katarak. So, muna siya ang bantayanan. Pero kung magpabulat kag adlaw, gusto ka vitamina D, kinahanglan sayo sa buntag, no? Kanang dili pa init o dili pa sakit ang init sa adlaw. Okay? So, ikatulo, kining pahulay. Rest or sakto nga pahulay mga kaigsunan. Mabitan na nga gitagaan tas Ginoo o gabi para tagaan tag panahon nga makapahulay. Okay? So, ang uban nga mga kaigsunan makaigalan na to tungod sa sobrang pagka-workaholic, sobrang pagka-addict bas trabaho, bisan gabiing dako as 12 hatod kadlawon, no? Balog unsay gitrabaho sa kadlawon nga sige gihapon og trabaho hangtod nga bisan di na makapahulay sa sakto diha sa adlawan kay manuroy man ni kadlawan ni gagabi mo trabaho. So dapat i-balance na itong mga kagilaan nato ang kinabuhi nga saktong panahon sa pagtrabaho, saktong panahon po sa pagpahulay. O ikaupat, pagpaugnat sa kusog or exercise. So kinahanglan nga magkabaton po tag panahon or maghahintag panahon nga maka-exercise tungod kay kaning kulang ta sa exercise usa po na sa hinungdan nga dali tang magluya, no? Ang katong mga toxic na sa sulod sa imong lawas nga napondo dito siya manggawas through perspiration. Kaning mag-exercise ka unya mong gawas ang imong singot usa na sa pagpagawa sa hugaw nga naa sa imong lawas. So kinahanglan mo take na pugkag tubig para ma-recharge na pod ang imong lawas sa tubig sa insakto nga tubig nga limpyo. Okay, magkatabang nimo ni nga manindot ang imong kutis o manindot ang kortis sa imong lawas. O para sa mga tambok na kayo kanang nanggawas na ng mga bilbil din hala pagpaugnat mo kusog, no? Pag-exercise mo ayaw mo og tapol-tapol mga kaigalaan. Okay, ikalima, doon na napagisgutan kini og tubig. Klaro gyud nga tubig. Tungod kay ang tubig kinanglan man sa mga cells sa atong lawas. So kinanglan kita mainom og daghang tubig. O pinaagi sa ato ang timbang sa tubig adunay 70% nga nasa atong lawas. Tubig na siya makaigsunan. Ang lawas na kinanglan og 2 o 3 ka litro nga tubig kada adlaw aron sa
pagbuhat sa tanang kalihukan nga nagalakip sa sirkulasyon sa dugo. Okay. Ang tubig usab mga kaigsunan, di lang kay imong imnon ni siya, nya importante ka na siya, kundi kada adlaw usab imo po ning ikaligo. Unya makatabang po ni siya nga magpauswag sa sirkulasyon sa imuhang lawas, sirkulasyon sa dugo sa imong lawas. Unya ang pagkaligo usab nagaayo sa nangalukot nga mga ugat. Ingon po dako ang lula kaniadto nga sige kaligo dili tambal ang kaligo, sayop. Ang giingon sa mga eksperto nga ang pagkaligo magahatag og kaayuhan sa ato ang mga nangalukot nga ugat diha sa ato ang lawas. Mo na nga ang ubang ingon nga paligo og sayo unya kanang wa pa na silang ang adlaw tungod kay sumala pod sa mga eksperto nga adunay mga negative ions during the fresh day nga wala pa gid silang ang adlaw ug usa po na kanang negative ion nga makatabang sa atong panglawas nga ang katong mga positive ion nga sulustong lawas man-neutralize through the negative ion. Okay? So kuan ka scientific na kayo na, no? Okay, ikaunom atong isgutan kining tukma nga pagkaon. Okay. Sa paglalang sa Dios nagmando kang Adan og kang Eva nga ang atong Ginoo nagmando ni Adan og ni Eva nga mokaon sa mga lagot mo, mga prutas, diya sa kahoy. Unya gitagaan sila og katungod nga mo kaon sa mga butang nga angayang kanon og mga hayupan nga naa sa sulod sa hardin. Og kita makaigsunan nga gitagaan og otoridad sa Ginoo nga mokaon sa mga pagkaon dili po tanan nga pagkaon makaigsunan makaayo. Tungod kay do na po yung mga pagkaon mga kahigalaan nga makadaot. Natural do na yung mga pagkaon nga makahilo, do na yung pagkaon nga makasamot sa or makabara sa imuhang mga kani agianan sa dugo ba kanang mga tubo, mga arteries diya sa imong dugo mo nang mahinungdan nga magka-high blood. So labi na kining bad cholesterol nga mao'y maka-block sa pagdaloy sa dugo diha sa imong kasing-kasing mo na hinungdan nga magka-high blood ang tao. So dunay mga pagkaon sa Biblia makikison nato ni klaruhon, no, nga ang Ginoo di ay sa panahon pa lang Moses bisan ang mga Hudiyo makigsunan pinangga jud kay Ginoo kay gitagaan sa Ginoo og dakong concern ang mga katawhan niya nga gusto ang Ginoo nga himsog or mahimsog ang ilang kinabuhi o maayo ang ilang mga panglawas pinagi sa pagkaon sa insaktong pagkaon. So ang Ginoo makigsunan concern sa atong panglawas. Kung concern siya sa mga Hudiyo kaniadto pa, concern gihapon siya nato karon, no? Wala nga mingon man gud sila nga ang kantong gidili mao puy lami. Ngila. Kung sige kaon lang gidili nga giingnan kas doktor nga ayon na pagkaon ani madam, ay na pagkaon ani sir kay mo ni hinungdan sa imong sakit. Ala, nagtago-tago gihapon kaon. Mo ni hinungdan nga mga matay og sayo tungod kay di man mo dawat og tambag. Hala. So, natural, diha sa Biblia makigsunan, adunay mga pagkaon nga gidili, o dunay pagkaon nga gustong ipakaon sa Ginoon sa tua. Dunay gitawag din nga mga limpyo o hugaw nga pagkaon. Apan makigsunan sa atong panahon karon, kay kitawa man tan under sa balaod sa mga gitawag og Mosaic law or sa mga balaod lang Moses nga gisulti panahon nila. Og sumala pa ni Apostol Pablo ni Timothy nga ipadawat ang tanan nga mga butang na labi na sa mga pagkaon unya pasalamatan ng mga kaigsunan. Pero timat ni mga kaigsunan bisan pa sa tuang pagkahintil o kanang hintil dili ta Hudiyo. Kung dili ka ni kakaliwat og Hudiyo but masabot hintil ka. So kita mga hintil mukaon matag kani mga pagkaong hugaw sama aning gisgutan sa Biblia nga mga makaong hugaw sama sa kining isda nga way hingbis or sama sa mga nukos, mga sa pana o makaon og baboy, no? So
dinhi sa ato isip mga hintil gi tagaan ta og kanang provision sa pulong sa Ginoo through Apostle Paul nga kini mga butang nga gipadawat na siya o ginluan na siya unya dawaton ni pinagis mga pagampo unya paghinluan ni siya. Pero timan ni gala gigsuon nga kung sige po tagkaon na kung pasubraan tagkaon na labi na sa baboy nga wala may problema kung mukaon kag baboy. Pero timan ni nga ang kanang mga fats nga imong makaon sa baboy makadaot na siya, no? Muna hinungdan nga daghang magka-high blood unya sa mga pasayan sa dunay mga parte sa pasayan nga taas og cholesterol nga mohinungdan sa high blood. So na di mo kung ikaw gusto jud kang mukaon o na kanang magusto ka mamatag dali hala kaog daghang baboy aron ma-high blood kag sayo, no? Pero diri sa pulong sa Ginoo makigsunan gitudluan ta nga magkaon sa eksaktong pagkaon aron nga motaas pud ang kinabuhi aron pud ta nga magabaton og maayong lawas, no? Og niya no nisgot mo ta mga pagkaon, no? Natural nga nindot gyud mo kaon ta kay kini mga butang nga gihatag man sa Ginoo gipanalangin sa Ginoo nato aron atong gamiton aron makakaon ta. So ikapito atong isgutan kining paglikay sa mga butang nga makadaot o doon na po yung mga butang mga kaigsunan nga makadaot sa atong panglawas. So sa atong naging gisutian, no, mga pagkaon man to, so dinid sa ikapito likayan ang mga butang nga makadaot. Unsay mga pagpahibalo nga gihatag sa Biblia may tungod sa alcohol nga ilimnon. So doon ay gisgutan dinhi sa Panutihon 20 bersikulo 1, ang bino maoy usa ka tigtamay. Ang maisog nga ilimnon mao ang makapahimong sabaan og bisan kinsa nga masayop niini dili manggialamon. Okay. Nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Ayaw ka mo pagpalimbong walay mga makihilawason, mga tigtimbag Diyos o mananapaw o mga palahubog o mga tigpasipala, mga tulisan, mga nga makapanunod sa gingharian sa Dios. Sumalapan sa gingon ni Apostol Pablo diya sa 1 Corintios 6:10, no? Apil din na sa lista mga kigsunan ang palahubog. Dili ako nagsultian na si Apostol Pablo. Ay mo kasuko nako. Musuko mo atong Apostol Pablo. Okay? Okay. Ang gingon po din ang alcohol maka-apekto sa mosunod nga bahin sa sistema sa atong lawas. Okay. Una, ang imong immune system. Ang alcohol makapakunhod sa puti nga selula, kanang white cells, nga maoy muaway sa sakit, nga makapadugang sa risgo noon sa pneumonia, tuberculosis, hepatitis o mga cancer, no? Kung ang alcohol day makaigsunan, sige tag-take ana sa tong lawas, ang moninungdan nga makapakunhod sa white cells, no? Mga white blood cells nga maoy muaway sa mga sakit. Okay. Hala, inom pa mo alcohol. Ikaduha, ang endocrine system o maapektaran po ni siya. Aduna lamang duha o tulo ka mga pag-inom sa alcohol kada adlaw magapugong sa risgo sa kapakyasan o patay nga pagkatawo o premature nga pagkatawo. So, usa sinungdan mga kaigsunan ang alcohol nga makapetan ang usa ka mabdos or ang nagmabdos siya unya maka-deliver siya premature nga bata. Unya risgo pod sa panglawas tungod kay makadaot pod. Okay? Unya ikatulo ang circulatory system, daot pod. Ang paggamit sa alcohol makapadugang sa risgo sa sakit sa kasing-kasing ug magapakunhod sa asukar sa dugo ug nagapataas sa tambok sa dugo ug nagapataas sa dugo. Nakapasaka po di ay sa dugo ang alcohol. Ang sistema sa tinae maapektahan sad. Ang alcohol makapahasol sa tiyan nga maoy hinungdan nga nagadugo ang tinae. Ang nabatasan nga paggamit sa alcohol nagapadugang sa risgo sa pagtambok sa atay, hepatitis ug
unsa ni siya? Cirrhosis sa atay o psoriasis, di po psoriasis. Basta sakit sa atay, no? Ang alcohol maoy hinungdan sa dakong porsyento sa mga paghikog, aksidente, kamatayon, o mga kaso sa pag-abuso sa mga kabataan, o mga violente nga buhat diha sa panimalay o sa katilingban. O, muna sa hinungdan. O, ikawalo, ato ang isgutan usab kining pagsalig sa balaang gahom. Okay? Ikawalong prinsipyo ay pagsalig sa balaang gahom sa Ginoo. Ang tao nga gisamok sa kahadlok o sa sala adunay kalisod sa pagpangita sa tinunay nga kaayuhan gikan sa pag-ehersisyo sa maayong panglawas. Nga mao lang nato ginahulagway apan ang tao nga nagakalipay sa positibo nga pagtuo sa Dios makasinati sa pinakataas nga tinubdan sa pagkatao. Nga mao ang nagapasaylo sa tanan mong kasalanan, nga mao ang nagaayo sa tanan mong balatian, nga mao ang nagabawi sa imong kinabuhi gikan sa pagkalaglag, nga mao ang nagapurong-purong kanimo sa mahigugmaong kalulot ug sa malumong kaluoy. Sumala sa Salmo 103, no? Kini pagsalig makigsunan sa gahom sa Ginoo, makatabang usab ka nato, no? Daghan ang mga pagduki-duki o mga kaning paghatag og mga research or paggahin og research sa mga eksperto nga usahay makigsunan kining ato ang kinabuhi, no? Labi na sa to mga kaigsunan nga naadik na sa mga bisyo sa alcohol o sa uban pang mga butang nga makadaot sa panglawas o apil na din ni mga kaigsunan ang kining mga sulod sa sigarilyo mga kaigsunan nga makadaot sa panglawas, no? Kini mga butang nga nakahatag og kadaot sa ato ang katawhan o gani diha sa World Health Organization nagapost sila mga kaigsunan nga doon na di ay daghan kaayo nga mga tao, almost 4 to 5 billion ang mamatay sa usa ka tuig sa tibuok kalibutan. Ang hinungdan causes sa paggamit sa sigarilyo. Part gyapon na siya mga kaigsunan katong atong gisgutan nga mga butang nga makadaot sa panglawas. Okay? O another nga butang kaning shabu o uban pang mga butang nga makadaot sama sa cocaine, marijuana o kaning mga injectables, no, nga makadaot mga illegal drugs, no? Apil na siya sa nakahatag og kadaot sa atong panglawas. Okay? So last na tong Sabado, last pagyug Sabado nagkiskot kita usa ka tao nga kanhi addict unya tungod sa iyang pag-surrender sa iyang kinabuhi sa Ginoo, nagabaton siya bagong kinabuhi. Iksunog gigala, adunay uban nga naglisod sila og biya sa ilang bisyo. Naglisod sila og biya sa ilahang mga sinful habits, no, nga nagdaot silang lawas. Apan kung mosalig ta makigsunan sa gahom sa Ginoo nga mahimo nato ang pagbiya nining tanan, pwede sa Ginoo og tabangan ta sa Ginoo makigsunan. Kaniadto usapog ko ka addict sa ilim ng makahubog. Unya murag ako mo ni silbing provider or hatag gyud og kanang kwarta para maka-treat gyud sa mga barkada. Pero niabot ang time nga nahimo akong Christian makigsunan, akong giampo sa Ginoo nga Lord, tangtangan ning ako ang kaibog nining addiction nako sa alcohol. Makigsunan mga gigala, akong i-share sa inyo nga dako kayo gipikto. Kay sa diha nga ako ang giampo mga kaigsunan, dunay nahitabo nga something sulod sa akong lawas nga di na ko ganahan mo simhot sa baho sa maong butang. Unya naabot pod sa punto mga kaigsunan nga dunay nagganer o kanibang barkada, no, ni abot sa kuha ang baso. Unya atong time bago pa ko nga Christian, ni sulay jud ko og balik inom. Unya natingala ko makigsunan sa usa lang ka baso, nahubog ko, no.
So this is a testimony, tinuod gini siya ng hitabo nga kaniadto bisag pila pa ka botelya o pila ka baso ang among mainom, dili pa ko mahubog dayon. Pero atong time nga gidawat nako ang Ginoo sa akong kinabuhi, doon ay something amazing na hitabo nako nga wala jud nako tuyua. Nga atong time bahuan nako even sa sigarilyo, bahuan nako sa bino, unya even sa beer. Bahuan ako. Nya di na ko ganahan. So atong puntuha, sugod atong gabi una dito to sa Guadalupe, Cebu City na hitabo, ako jong gidesidiran nga Lord, isurrender din ako nimo. Unya kay imo man kung gipa-feel ani nga pagbati nga di na ko ganahan, Lord, but pasabot gitabangan nako nimo, unya dili nako. So atong time mga kaigalaan, naka-decide ko nga muundang nako. Unya nangay kog tabang sa Ginoo nga bisan pa sa mga temptation makahatag ang Ginoo nako kusog nga dili na gyud, no? Hangtod nga nagmadaugon ko hangtod karon mga kaigsunan. Okay. So dinhi sa ato ang kinabuhi mga kaigsunan, aduna tay daghan nga mga butang nga kinahanglang matan-awan. Doon natin mga pangutana nga maghatag po nato og katin-awan. What does the Bible say about health? Unsa may gisulti sa Biblia may tungod sa may panglawas? Unya ang pangutana sa ang usa, what does the Bible say about nutrition? Should Christians emphasize a healthy diet? So isip mga Kristohanon, unsa man ang importante or ang emphasis sa healthy diet? Unsa man ang importante sa maayong nutrition sa atong lawas? Higala gisuon, standby usa kita sa di pa tamo padayon, maminaw sa kita mga pipila ka mga pahinomdom sa atong istasyon. Pilia ang tukma og masustansyang merienda sama sa root crops ug prutas. Likayi ang mga tamis, mantikaon ug parat nga merienda. Ihatag ang merienda layo pa sa oras ting kaon, ilabi na sa bata aron dili mawadan og gana. Atong batukan ang kakabus ug malnutrisyon. Wastong nutrisyon alamin, gawin at palaganapin. Usa ka mensahe gikan sa National Nutrition Council sa DOH, Mind 7 ug nining istasyon. Nahimog suko ning kalibutan, uban sa dako nga katuyuan, iniksod ko sa kalangitan, mga bulanog kabituunan, imong gipahimutan. Pag-antos ning kinabuhi, imong gipasan, alang ka nako sa kahugawan, imong gihinluan, kinabuhi ko karon, nahugasan sa hamili mong dugo. Sama kanimo kang gamhana, walay arang makatubong sa gugma mo. Kakusugang ngayon, pasidunggan ka, hangtod may kinabuhi, hangtod may kusong, hangtod may gininhawa. Sangabil ko'y mayaon ka, hangtod niya ka sa kasing-kasing ko, mayaon ka o galagaran ko, Ginoo.
Okay, balik ta sa atong programa, mga kagalaan o mga kigsunan dinhi sa programang Paglaom karon. Kini ang inyong higalas kanginan General Tudlas ang padayon sa pagsaysay o pag-share kaninyo may tungod sa pulong sa paglaom. Okay. Ato padayon na atong gisgutan may tungod kini sa good health, no, mga kigsunan. As a reflection sa tuang gisgutan, no. Dinhi sa kalibutan, busy kita sa mga butang nga lumalabay lang, no. Example, matrabaho ta kay para ta makakwarta. Unya ang atong kwarta atong ipalit og pagkaon kay para mohimsog ta. Magpahimsog ta, mukaon ta kay para ta makatrabaho. Unya mo trabaho na punta kay para makakwarta. Makakwarta kay aron mo palit og pagkaon unya para kanon makapahimsog sa lawas, no. So, ning butang, kani mga butang nga naka tuyok lamang sa itong kinabuhi apan lumalabay lamang. Pero doon na pailain nga other side sa kinabuhi kining in terms of food sa itong kinabuhi, no? Kung doon ay physical food, doon na po'y spiritual food. Kung wintag spiritual food, magisgot ka na siya sa pulong sa Ginoo. Okay, sumala ba sa Matthew 4:4 nag-ingon nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang o sa pagkaon lamang or sa pan lamang kundi sa matag pulong usab nga magula sa baba sa Dios. Igsoon og gigala, bililhon kayo ang pulong sa Ginoo. Kaya nag-ingon ang Ginoo nga heaven and earth will pass away but my words will remain forever. Tanawa paminawan na igsoon. Ang atuang kinabuhi diri sa kalibutan na bisita sa mga talan-awon nga moy nagtuo kita nga makahatag kuno resume sa tong espirituhanong kinabuhi apan so tiyan ko kamo kung sa diri sa kalibutan sa tuang physical nga bahin adunay mga junk food doon na po spiritual junk food. So ako balikon kung dunay physical junk food sa mga pagkaon baka ni makadaot sa tong kinabuhi, makadaot sa panglawas, gitawag na siya junk food. Daghang klase nga junk foods mga kaigsunan. Di lang kay kanang pagkaon nga atong gitik kundi hasta pod nga bisan mga butang nga atong gitik sa tong lawas at is food and fuel sa tuang lawas. Pero kung makadaot na siya, gitawag nga junk food nga makadaot sa imong lawas, no? Pero sa tong kinabuhi, doon na po'y spiritual junk food, no? Unya, unfortunately, the reality is dagha mga katawhan gyud, minilyon ka mga katawhan no na pressure sa mga butang dinhi sa kalibutan pero ang ilang na pressurean junk food ra di ay, no? Example no, example sa physical junk foods na kuan sila kanang na unsa ni na kuan na sila na used to na gyud sa paggamit o sa pagkaon sa mga junk foods. Example kani hamburgers, french fries, potato chips, cookies, soft drinks, mga pasta, ice cream ug mga pagkaon nga ginaputos nga matawag nga junk foods, no? Kini mga butang nga mura na siya na institutionalize sa tong palibot unya naanad na mga tao sa pag-eat o pagkaon ni mga butang nga apan junk food makadaot sa panglawas. Pero din sa tong kinabang espirituhanan doon na po di ay mga spiritual junk foods. Okay? No. Another type of foods which are called junk foods are rarely talked about and about the dangers of negative consequences. Spiritual junk foods are junk that fills our spirit with junks, mga junk na nga mga butang sa tong kinabuhi, nga mga butang nga wala na kinahanglan na, no? Okay, dili man sayop igsoon og higala nga mukaon ta sa eksaktong pagkaon bisan tuod nga lumalabay lamang kana pero dunay daghang tawo igsoon nga maayg lawas, maayg kaon pero spiritually they are eating junk foods. In what way? Naman daghang mga katawhan karon nga wala hatag og importansya sa mga pinaka-importanting butang. So pinaka-importanting pagkaon sa kinabuhi nga mao ang pulong sa Ginoo. Okay, una ako no ni igsoon og higala. Si Salmista David nag-ingon diha sa Salmo 119 bersikulo 11 nga grabe ang gugmas Ginoo, ingon siya nga your word have I hidden in my heart. Ang imong pulong Ginoo akong gitaguan sulod sa akong kasing-gasing aron dili ako makasala kanimo. Inani ka importansya o ka-importante ni Salmista David ang pulong sa Ginoo
nga iyang gitaguan sulod sa iyang kasing-kasing aron di siya makasala batok sa Dios, no? Kung diri sa atong kinabuhi igsuon, atong ginatipigan ang pulong sa Ginoo, atong ginakaon kanunay ang pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi, makabaton kitag spiritual nourishment, no? If believers are not careful of the world's spiritual junk food, gradually becomes the primary source of spiritual nourishment. Ang may tabo igsuon kung di ta aware, kung ang kasuhanon dili aware sa mga spiritual junk foods dinhi sa kalibutan, mo na mag-nourish mga tao. Instead, sa mga butang mas bililhon, tuan na naon sa mga butang dili bililhon, no? So, mangutana ko ninyo, how much time do you spend watching TV within this week? So, kung si manaha, pila man kakauras nagtanog TV? No, ilista din ha, pila kakauras. Sunod, pila man po kakauras nagtanog mga sports, entertainment, mga kalingawan, pila kakauras nagbasag mga newspaper or magazine. Sige, ibutang din na pila ka oras. O, ibutang. Sunod, how much time do you spend your hobby outside? No, kana magsuroy-suroy lang ug ka nya, wa kay lingaw, ato ka suroy magmotor ba ka or unsay asa ka punta, pero wala tumong. No, na ibutang pila ka oras. Okay, sunod. How many hours you spend time studying the Bible? Oh, pila ka oras nag-study sa imong Bible? Na kay Bible sa inyo ha. Isulat pila ka oras ka nag-study sa Bible. Sunod, pangutana. How many services in the church? Pila man ka panahon or pila ka oras ka nag-attend or pila man ka adlaw sa usa ka bulan ka nag-attend sa service. Nag-attend ka og simba. Sunod. Okay. Which do you nourish best? Your spirit or your body? Are you feeding your mind in the word of God or the pleasures of the earth? So, ang pangutana din asa may gitagaan mo labing bililhon nga nourishment, ang imo bang espiritu or ang imong lawas? Unya, imo bang pagkaon ang imuhang hunahuna in the word of God or the pleasures of the world? Okay, sunod. Christians need regular nourishment from God's Word to grow. Nagkinahanglan di ay ang mga Kristohanon nga mag-nourishment or mag-nourish sa ilang kaugalingon pinaagi sa pulong sa Ginoo aron mo tubo spiritually. Okay. Alang sa pagpanapos ng galag igsuon, ako share lamang kaninyo nga ang kining importansya sa Word of God is very, very necessary yun. Nga atog yung makatunan o kinahanglan ang atong masayran nga kini naghatag nato o kaligon sa kinabuhi. You will become strong in the grace of our Lord Jesus Christ if you are filled with His Word. Kung ang Kristohanon nga dili puno sa pulong sa Ginoo, huyang siya or dili siya ligon, dali ra siyang matintal, dali ra siyang mo give in sa tentasyon, dali ra siyang makasala. Nga naman, huyang man. Sa kinahanglan ta og Word of God nga makahimo natong strong taliwala sa bisan unsang pagsulay sa tong kinabuhi, either temptation or trials nga maagyan nato. Kinahanglan ta sa Word of God nga maoy maghatag nato og kusog. Okay, this strength in grace is essential for a strong Christian life, which is the Word of God makes you strong. Okay? And the grace here is the simplest theological meaning. Muna siya ang gitawag nga divine help, ang pagtabang sa kinabuhi sa tao nga makapadayon siya sa iyahang espirituhanong kinabuhi nga lig-on is through the grace of the Lord Jesus Christ and by the help nga ang kining pulong sa Ginoo dako kini siyang grasya nato nga nadawat nga mahimo kitang lig-on. O niya sa diha nga mabot ang pagsulay sa kinabuhi mga higala, makabaton kitag igong kusog sa pagbarog taliwala sa mga pagsulay, no? Kung dinhi pa sa ato ang lawas nga kinabuhi igsoon o gigala, kung ang lawas na feed in sa mga dili maayong elemento or si kagkaon og mga dili maayong pagkaon or naka-take in kag mga dili maayong nga mga elemento,
sa panahon nga moabot o moatake ang mga sakit sa imong lawas, kung ang imong lawas dili strong og immune system, dali jud kayo kang masakit or dali kayo kang matumba sa mga kaning sakit, dali kay kang maigo sa sakit igsuon. So sama ra po na sa tong espirituhanong kinabuhi, kung dili talig-on igsuon sa pulong sa Ginoo, kung dili ta well nourished sa Word of God, when trials and temptations attack you, that is like a deadly disease in your life, dali gyud kitang matumba kung kulang ta og nourishment sa pulong sa Ginoo. So part sa tong nourishment mga kaigsunan is to pray, to read the Word of God, and to worship God. No, kinahanglan nga ato nang ilhon mga kaigsunan ang mga importanteng butang sa tong kinabuhi. No? Okay, si Apostol Pablo sa mga kaigsunan, ingon siya, my grace is sufficient for you. Sumala pa iyang girelay ang Word of God, no? My grace is sufficient for you, for my strength is made perfect in weakness. Therefore, most gladly I will rather boast in my infirmities, that the power of Christ may be rest upon me. He encouraged Timothy like this is from his own life experience. Now, si Apostol Pablo mga kaigsunan, nakaingon gyud nga ang grasya gyud sa Ginoo sufficient gyud kayo nga makalig-on ka nato panahon sa ato ang mga kaluyahon, no? Grabe kayo ang pagpangga sa Ginoo sa atoa na gi-provide na sa Ginoo tanan nga word nga makahatag kalig-on nato. All you have to do is just to take in, no? Gihatag na naana din na tanawa. Kung dili sa kalibutan, mahal kaayo ang gasto kung mopaytag mga lami ang pagkaon, no? Og mahal og dako kay gasto kung mapalitag mga pagkaon nga kanang makahatag og eksaktong nourishment, no? Kay dili tanang mga katawan makakuan gyud makapalit sa mga pagkaon nga gikinahanglan nato. Dunay uban nga mga kaigsoon nato nga kuan gyud wala jud ikasarang ika-afford sa mga pagkaon nga nutritious kaayo. Labi na example, sulay ko no nga na kada adlaw si kagkaog prutas, si kaog mga high valued nga mga crops, mga utanon. Di ba? Kung imong paliton na kada adlaw na adyo ka na pirmi sa imong lamisa nga mga mahalon, di ba? Dako kay na siya gasto. Pero diri sa pulong sa Ginoo igsoon libre. The Word of God gi-provide na diya sa imuha. Ang Word of God naa din na sa imuhang panimalay, naa din na kay Bible din ha. Unya dili pa gyud nimo tagaan og bili ang panahon sa pagpamalandong, panahon sa pagbasa, panahon sa pag-aplikar ni ana, no? Dapat mo gini itong nag-aagbili igsoon di ay. Kay kung diri sa kalibutan nag-atiman ta sa tong lawas, atimanon pud nato atong espirituhanong kinabuhi tungod kay mas bililhon ni siya kaysa atong lawas. Kay dili man ni mamatay ato ang espiritu atong kalag, unya atong lawas matay raman, unya kana mas tagaan tog bili, no? Kini ato ang kinabuhing espirituhanon. So igalag igsoon hinaot ko nga nakakat-on mo karong adlaw, unya kamo mga batan-on, hilig kayo mong mag-computer, hilig kayo mong magdula, o mga, sa pana mga dula diya, mga duta, uban pa mga dula. Higala, mga batan-on, akong giawag ka mo nga, tagaay, higayon ninyo ang pagbasa sa Word of God. Naman mo yung mga Bible, naamoy mga internet nga pwede mo maka-search sa Word of God. So you have all the time. God has provide us the Word. So imo na lang ng desisyon kung imo ba nang i-apply ang pulong sa Ginoo o imo ba nang isalikway, no? Ikaw yun ang maga-desisyon igsuon. Kamo mga nanay tatay, ala ako mo dasi ko ninyo nga tagaan niyo panahon ang pagbasa sa pulong sa Ginoo, pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, unya pag-aplikar sa pulong sa Ginoo. Okay, so nini nga kabuntagon mohatag ko paglaom sa inyo before ta mo end, no? Igala kung unsa may makapakyasan mga butang nga nakahatag nato kapakyasan sa pagtan-aw sa labing importanteng butang o sa paghatag og gigayon sa labing importanteng butang sa kalibutan. Igsuno igala, dili pa ulang tanan, doon na pa kay panahon, doon na pa kay igong panahon nga magbago sa imong kinabuhi nga imong tagaan og bili ang imong espirituhanong kinabuhi para makibalo pud ta mo adjust o makibalo ta mo dala sa tuong kinabuhi dis kalibutan mintas buhi pa ta, mintas doon na patay kinabuhi igsuon. We have all the time to make this life worthwhile. We have all the time to make this life more productive, more fruitful, nga mahimaya ang ginustong kinabuhi. Nga dili ta magpataka, dili ta magpasagad sa unsay mga butang nga dili makaayo nato, di nato buhaton. Kung unsay mga makaayo mo na itong buhaton. So, higala igsuon hinaot ko nga dagan pong mong nakatunan karong buntaga o God bless you kaninyo mga naminaw. Hinaot ko nga
Sa sunod na pong gayon sa tuang pauban-uban diri sa Radyo Kahimsog, hinaot kong dagan pa mong makatunan. O God bless you kanyong tanan sa ngalan lang ni Sir Bob nga wala dinhi. Ako magayon kaninyo nga diha sa Dios kita may paglaom, kay ang pulong niya maghatag na tog paglaom sa tong kinabuhi. God bless you and bye-bye. Inyong nadungog ang paglaom karon hatod kaninyo gikan sa Glorious King Jesus Assembly o Campus Bible Fellowship sa CTU Barili Campus. Hangtod sa sunod nga higayon sa samang takna o istasyon dinhi lamang sa Nutri-Eskwela Community Radio DYNE 97.5 Radio Kahimsog. Daog na!